So buta inong Dios salamat mining kautuhon Lord na napon mi Ginoo magisigot sa imong pulong Ginoo kung ikaw nagasulti Ginoo kung asa tong duha o tulo nga nagahisgot sa among akong sa imong pangalan naa ka sa taliwala o Diyos Lord salamat o Diyos kagituohan Ginoo naa ka karon Ginoo pinagi sa imong bilang espiritu ikaw magasulti Lord kanamo lagi sa imuhang speaker kalong adlaw ang mga. Kininta na Lord, may akong pag-ampo. Pangalan niyo sa Kristo. Amen. Sari ka. So, praise the Lord. Amen. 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 Sa'yo ba tamang ito na ang pag itok na to with the Lord sa kukunod rimuan sa kalipay o kimayaan sa Diyos. Amen. Tungod kay ang paglitok ka na to with the Lord ato siyang gidayig. Gidayig mga igsoon kay nagaingon sa iyang pulong sa Isaias 43:21. Ang katawan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon aron kini magabutyag og mga pagdayig ngadto kaniya. Dili lang dahil ang mga igsoon nga magkinabuhi lang nining kalibutan na, kundili ang tao gihimo sa Diyos nga espesyal aron magabutyag og mga pagdayag ngadto kaniya. So atong ulaman nga mga igsoon ang inyong una-una o padayo nato nga sumpay sa atong gisgutan atong iaging semana. Amen. Amen. Og atong og ang atong tema iaging semana nagahisgot kitag kita ug mahitungod sa kaluwasan sa tao. Sa makausap pa mga igsoon ang naisulat ni ining libruha puro pinasikad sa kamatuoran ug walay tumo-tumo ni ani ang tanan ug matud pa sa kasulatan atong usbon sa pagbasa sa 2 Timoteo 3:16 nga ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lambdag gikan sa Dios nga puslanon alang sa pagtudlo sa kamaturan sa pagbadlong sa pagsaway o sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. So ang tibuok dai kasulatan ang tibuok dai kasulatan nga ni ana ning Biblia mga igsoon mao dai ni ya mao din ni pag o oh, nagahisgot diri og sa pagtudlo sa pagbadlong sa pagtulid sa atong mga hiwi nga binuhatan og sa pagbadlong sa pagsaway mga igsoon sa bisan unsang pagkinabuhi nga matarong aw sa mga hiwi nga natong binuhatan mga igsoon og sa pagtudlo nato sa pagkinabuhi unsaon na pag minatarong sa atong kaugalingon. So ato po ning dugang ning kwan ato lang ning dali-dali on kay oh ang pinadayag mga igsoon sa 22:18 po nagkuan dire nagpayag po dire ang pulong sa Dios 22:18-19 ako si Juan nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesya nga niya ni ining libruha ang magadugang ni ini dungagan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gisgutan ni ining libruha. So ang may sulat din rin mga isoon dili pwedeng imong ngudungagan kanang butbuot kag dungag kay delikado ang imong silot sa Ginoo imbis gamayra wa ka kabalungan nang tingala ka nga sobrahan man ni akong nagtagamtaman nga kuan kanang silot sa Ginoo napabaday Ginoo. So
Magpadayon ta sa unahan mga isyon. Ang atong gisgutan atong miyaging semana, mag-isgut magtag kaluwasan. Nasayod ka ba nga kung unsa ang buhaton aron maluwas ang tao o aron makaadto sa langit? Ang pagsimba lamang dili makaluwas, ang pagbuhat lamang og maayo dili makaluwas, ang pagpasakop og reliyon, denominasyon dili panahon o dili makaluwas, apan ang pagtuman lamang sa mga sugo sa Dios sa panahon sa grasya maoy mudala kanimo sa langit. Mudirekta dito sa kwan. Ang lima ka pamaagi alang sa imong kaluwasan mga igsoon, pagtuo, paghinulsol, bautismo sa ngalan ni Hesus, bautismo sa Espiritu Santo, pagkinabuhi nga balaanon. Balaan. Karang balaan gani mga igsoon nga karang sa tanaw sa uban ba nga na kay hiyas gani nga murag dili wala gi kasaway si imuha ba? Mga istorya ka, murag plastar kayo ang istorya. Wala gi mga ingon nga murag mga nautan nga kuan ba katuyuan. Nga diin ang imong mga pulong gikimutan gyud sa Ginoo sa iyang tubangan. Ug napag yod kanang imong binuhatan. Una kay mga buhat nga murag wag yod kamutay sa Ginoo, di gyud ka matawag diag balaan ka. Daghan pa kanang mga tinanawa na to, diin ta makasala. Kanang atong una-una makasala ta kay mao man ay mo himo muhimo og effort kanang diin ka makasala. So ang pagkinabuhi og balaan mao gyud ang mga butang nga mga igsoon nga wag yun kay muti sa Ginoo. So mao ni ang lima no. Unsa man ang buhaton para maluwas sumala sa Biblia? Tubag pagtuo. Pagtuo, ang pagtuo nga usa lamang ka Dios nga mao si Ginoong Hesus. Ug atong basahon Kolosas daw sir. Kolosas 2:9. Kay ang tibuok nga pagka Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatawanon. Jesus ogi. Gihatagan kamo himpit na kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya labaw siya sa tanang espirituhanong pangulo o otoridad. Amen. So ang pagkaisa dai sa Dios mga igsoon anak ang Kristo. So sato pa ang kanang moingon tang amahan na anak ang Kristo kay ang Dios manggod isa ra. Ang amahan og si Kristo isa ra na siya. Nga mao ang atong Dios. So, dagang mga bersikulo diri nga atong kapasikaran nga si Kristo Dios. Ug gamay-gamay ra man itong panahon no, ato lang ni direct diri sa kwan. So, nasayod na ta nga si Kristo, mao ra gid ang atong Dios. So, wala nay lain. So, unsa man ang unang buhat sa imong pagtuo? Tubag. Lucas 13:3. Mao ang paghinulsol. Dili sumpihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, magamatay usab kamong tanan sama kanila. Amen. Sa ato po mga igsoon, kung dili data mubiya sa atong pagpakasala, itang tanan, magamatay rin kita. So, posibilidad, may posibilidad yun nga, kung dili ta maghinulsol, panidato kita. So, karon palang daan, unsay mga kwa na to, unsay mga kasipana na to, nga dili kabubuton sa Dios. Andi niya ay kahimuot ba? Kinanglan, ato, maghinulsulta. Kay, wata ka balo mga igsoon kung sa tang urasa di, wa maging magamot ato ng kalibutan na. Ang tanan, mawa pa maging mga kwartahan yung kayo, nga kita pa'y dili mo wala nga. Kato sila, mupalit na to, kinabuhi ba? So kinsa may gitawag ni Ginoong Hesus sa pag hinulsol. So kitang tanan sa buhat 17:13.
wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagka-ignorante. Kan karon gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol. Amen. Ope. Wala na day isipa sa Dios ang atong pagka inunta ignorante. Ang igsoon, nisulat man ning Biblia, ignorante daw. Gisugo niya ang tanang tao, wala gisay sintid niini. At kitag yung tanan, gisugo niya nga paghinulsol. Kaya alang na sa atong kaluwasan ng igsoon.